Good morning mga kagahi. Grabe dukaan ako. Duka yun ako ang mata. Duka yun ako mata. Pero dili yun ang makadala sa duka. Kay na kay simba karon. Need yun yung sigaon ang mata. Ito duka yun ako mata. Sayo ko ni mata kay nagatod ko sa akong pares sa partel kay naa siya yung duty sa alas 3 kadlawon karon kay di na makamat katulog bale asa man ano siya mga kagaya duka pero di ta magpada sa duka kay naatay simba karon mo na siya mga munahon dyan nato ang panahon para sa Ginoo para sa Ginoo di dyan ta magpadala sa itong mga duka-duka sa itong mga personal life nga gibate mo na siya mga gahi karon kay na may simba so malihok na ta kay magsimba na ta Ginoo.